Tayog sa usa ka kusog nga tectonic nga linog nga nakatala og magnitude 6.4 ang mitayog sa gawas ka bahin sa baybayon sa lungsod sa Manay, probinsya sa Davao Oriental. Alas 11:02 ang takna kagahapon sa buntag, sumala pa sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o Philbox. Sa taho nga gipagula sa nisgutan nga buhatan, gitudlo niini ang epicenter sa mong linog nga nahimutang 55 kilometro ang kalayon sa amihanang sidlakang bahin sa Manay ug adunay kahiladmon nga 23 kilometros. Hinuon gilayong nagpagawas ang Philbox ug abiso nga walay hulga sa tsunami ang maong dapit lakip na sa tibok nasod Pilipinas human sa pagtayog sa yuta. Bisan pa man sa kakuwang sa risgo sa tsunami, nagpasidaan gihapon ang otoridad sa lungsod sa Manay ngadto sa publiko may tungod sa posibleng mga aftershocks niini ug mga lokal nga damages tungod sa kakusog sa nasambit nga linog. Dugang pa niini nagpagawas usab og mga reports ang Philbox nga anaa sa intensity 5 ang nabati sa Manay, Davao Oriental, lakip usab ang Hinatuan, Surigao del Sur ug Talacogon, Agusan del Sur. Intensity 4 usab ang nabati sa Bislig City, Caguait, Surigao del Sur, ingon man Tarragona ug Katiil sa Davao Oriental. Naitala usab ang intensity 3 sa Tandag City, Surigao del Sur, Boston ug Baganga, Davao Oriental, lakip na usab sa Claver, Surigao del Norte. Intensity 2 ang nabati sa Davao City, General Santos City, Butuan City, Baybay ug Palo Leyte, ingon man sa mga lungsod sa Hinundayan, San Juan ug San Francisco, tanan sa Southern Leyte. Base sa instrumental intensities, intensity 4 ang naitala sa Malungon, Sarangani, samtang intensity 3 usab sa Kiamba, Sarangani, Digos City, Davao del Sur ug Davao City. Una nang gireport sa Philbox nga ang maong linog adunay magnitude 6.7 nga pagtayog apan gibag-o kini og giubos ngadto sa magnitude 6.4 na lamang kagahapong adlaw. Dali usab nga gisuspenso sa municipal government sa lungsod sa Manay ang tanang level sa klase og trabaho sa gobyerno human sa maong linog. Para kanunay healthy ang atong pamilya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita gikan sa City of Mati. Para sa naghahiusang Pilipino, para sa Pilipinas, kini si Katropang Vicente Pichon IV, XFM News.